Mga kapobre, magluto ko og munggus karon ha. Mo ni akong munggus ang sagol, kalabasa, nya mao ni ang mga lamas, okra, pipilay ra ka okra tahon. Cute kay okra. Nya doon na sa koy kalamunggay. Tagkoy gay. Cute kay akong gay, guys. So karon ako nailunod ang sibuyas ug ang ahos, guys. So karon guys, ingon niun jud ninyo inyong sibuyas sa para humot sa inyong munggus bisag way subak lami gyud, di ba? So gilunod na nako ang munggus, tanawa ninyo ingon ana siya ha. So bilihan na nato atong munggus, mo ni atong munggus ha. Nya itong munggus daghang kay sabaw mura sa tag nanganak ba. Gituyo nako kay namo guni siya kalbasa og ilunod nako ang kalbasa og ang okra. Namo guni siya kalbasa god niya na siya mga kuan kanang sa pangalan na siya kamunggay ug naigay lisos kamuti, alisos kamuti. Dahon sa kamuti, guys. So gipabukalan sa nako ang ato ang gilutong munggus. So naasag ko'y gibutangan ako ani sibuyas dahon. Ay kamunggay. Naasag may talbo sa kamuti. Talbo sa kamuti ni. So karon kay nibukal na ang ato ang bukalon sa Mayo. Ni mura sa tag nanganak ani guys. Kay daghang kay sabaw. So atong ablihan karon ang atong pero ablihan na gud ang pero tangan natong asin. Dili pa mi himumutang og kuan gud kanang bitsin, asin na ginaamo og magic sarap. Kamay ra sa magic sarap, dili kay daghanon kay madaot. Pero sa unang panahon, bitsin may gamit sa mga katiguangan. So atong ablihan ang atong munggus. Okay. Kulo-kulo dyan na siya bayo. Yan kay sabaw no. Kay mura sa tag nanganak ani. So ako ilunod ang kamunggay. So isunod na ko ang talbos sa gay. Kay para lami atong utang. Talbos sa gay man na siya. Tapos butangan na to og sibuyas dahonan. Pero naani siya buwad guys, among iko ng buwad. Sumo ni ang akong luto ha, tanawa. So thank you so much for watching ha sa my video. And salamat.